Saan? Nakalugo ka sa mga? Wala, boss, uy. Buo. Napri tagay na napri. Kaya oy. Bro. Kabusing ka kabusing. Mabus. Takbus. Tamis pa ka ni mo kay bukal-bukal pa ba? Dami kini tuba ni ko ano ni luludok yun no. Kasi lasa boss. Lasang asukal. Ah, grabe. Basig tubo may gitimpla ni ba? Binuwa mo tumabi. Patinaw ta. Mo. So yung lasa ni. Grabe tamis ba gini? Bisa uy. Dilaway ko pre. Ang dami. Wow. Kanlasa. Si tamis guba man ang naon no pre. Tamis, uy. Tamis bitaw. Ingani ra maguni akong reaction ba sa mga tamisan ba? Wa po siya nga kayo mga taon. Lamig ko tagtao dili ba? Alto mga kuno alto. Alerto gyud ta kay kunay mo agi dire ron. Piti ang labas. Na pre. Kabalo ka pre. Bago ra ko nakakulatag tao ba? Kita kami yung matsukay ko. Lagi masakag diri ah. Piti gusto to aron. Layuwa po na yung deliberana, no? Asa na kita nga bukid mo gaya ni? Dito ko sunahan, testingan ito. Kasignan na to dito. Kita mo ano? Saman. Akin ni ba di? Nasaag ni ba? Aman. Saman, birahan ta na. Uy, isa na mga tuhan nga nag-iinom diha. Isugag mga nawa, ay. Patay ko ano ron. Mulabay ako, be. Alams na. Pasyata ba ni? Pasyata. Sige. Oh, shot. Dali sa direk. Shot. Ay, bisa ko mainom, boss, kay. Napo ko'y lakpon ba, deliveran. Wa makita sa ba de? Na, wala ba ya, boss? Karon pa ba ya ko naka-agi rin napita? Wala. Karon, makaila ka sa mga ron. Badi. Hino. Boss, ayo, boss. Uy, wagir ko, boss. Ay, uli na ba? Uli na. Yate, imog yung kuana na mo ang gahi ga. Saan? Nakalugo ka sa mga? Wala, boss, uy. Buo. Da! Lagput ka lang eh. Ay, gagaw kayo mo yung ano ka ba na? Karon ka. Katista ka. Saman, sukol pa ya. Naku, sorry boss. Isok ka ba, Roy? Da, raan lagi. Imong gigulat ang mga kauban ha? Ganun, day. Pakulata po ka. Gusto niya. Testingan, eh, ha? Hiyoy. Mga tayo mo kusog. Batighian ito, ha, ano, uy. Kukasan ko rin, eh. Buang nga kusog kasay. Wow. Ako ka. Wow. Ay, kamatyo! Ay, bibihi ka pa ko. Uy, sobrang bayot ni, eh. Biboy! Na, mau ginapapili sa kuwa. Patay. Ay, sayang na, oy! Wait till you see the.